Madyung gabi na itong tanan. Ito guys, mag-plancha test uniform ni Lexi o ni Bingbing. Kay, eskwela na sila ugma. First day of school. Kulba mo rin. Hadlak man. Ang tudluan pas Bingbing isaan mag-plancha kayo. Trabaho na ko. Unsa wa sa tiali, madyo nang ikaw na mag-plancha. Panha. Lagi day. Lagi. Simple lang mag-plancha Bing, di mo palabi at kainit. Kaya maug daw imong uniform. Bis pintaha mo gud pag ma-plancha kay aron. Di pa dungil ad mo uniform. Ja, kuan katanawon ba? Nip katanawon. Di pa lagi og daw na. Sagang sakto ras kainitan Bing, imo ra ning lisik-lisuon Bing kani. Oo. How to plancha. Ano naman eh, hidaan na niya. Gusto niya hidaan niya. Yan, maging man siya, huwag ko man yung pinalit. Ow! I recall. Grabing bibuha din naman eh. Sa gym? Isbayas ang classmate. Di saman. Tapos pa siya. Oh, lagi. Padung gym ba? Oh. Yung mga nilang-hilamon o ka ng parang inita na ayaw edadyon. Okay, sunod na yun po. Excited na mo? Ito ba eh? Kaya. Excited na ka ma-meet yung mga bagong classmate. Ala, hindi ko sa excited. Hala. Ako. Hindi man excited. Sa una among uniform, may plancha-plancha. Mas pila rin may plancha-plancha. Wa man po siguro tama dyan. Kaya parehara man siguro pang mga kuwan. Wala. Wala ka. Samtang napa ko, mahatid mo na nga. Ano ba ba din ba? Hmm? Ano ba niya? Wow. Sus, di magbinumingaw eh. I was a Mula ka na ka. Makasama Hindi ka, Kasama na ginawanan ka. sa mo pa pag wala balbing. Ti, bunggo ko no. Sinaol bonggo. Sana ulog bunggo. Okay naman po. Okay, rag mo rin ito. Di mo dyan nga na, lamon. Kay, sige na kag-plancha, mo dikit na kaduga dyan sa kainit. Walok na yung uniform. Mapagod. Pagod mo brown. Oo. Para sa una. Kay first day of school, na yung uniform. Sa una ka, first day of school kay kuwan. Pwede pa mag-uniform. Wala may announce ron. Mag-ila-ila ka, mag-ila-ila mo. Hey guys, good morning guys, I'm Mary Christine. Walgi. No! Ay, Mary Christine. I'm Mary Christine. Burato? Lokalan Burato? Kayan gay ka? Nukalan. I'm 14 years old. Nay, gagaw sa nukalan. Oh, 14 ba ka bing? 14 daat ka? Sunday. No, na 14 mo kang gid 7 man. 12. Kabaw sa dya. Oh, Ingan na ka. 14. Pwede di mo aliyan na 14. 14, 15 na na si Jenny kakuan. Sabi siyang 50. Mo ni ang dik ganahan magplansyahan. Magplansya. Eh, sayal dik pintan ko. Lisod. Hirap punta sa lisod. Dali raman siguro Hindi na na. ba ka kada adlaw magplansya dani kay makakuspaw. Mm. Hadlag ugma. Ang tagay mo libre nagsudaan. Makasave ko. Oh, Zara all. Wa siguro.
naglaro ka na nga po. Puso ko ay nabiak. Ang kigan. Gamay. Isir nang datsmil sa kanang naisipir-sipir, boss, sa gamay. Kilid ba, kilid? Di, naskilid ka ng kilid. Oh, dapat, Sira na. Kintid, palit sayal sa mong papa, mura magbaybaot. Kibong habog ka. Ibag na. Tara nga, bag duha ka. Tara nga pa ng uniform. Ko. Tara nga ng sapatos, basta kinig uli. Di na may tsura ng sapatos. Nila man. Babay na ha. Kuhaan ratang mamaan dya. Nalatik naman ko rin eh. Hara nanay. Hi guys, mapaday paghumanahog hatod ni Lexi sa eskwelahan ug si Bingbing. Sa ilahang first day of school niya. Dahil mas purawe sa isugo prami upa. Kuag lubi kay maglatik kay kanon ko sa glatik kay nagdengag man sinanay og saging nga katong saging bitaw guys katong nakakita mo sang vlog das naging adlaw katong saging nga dag katong tindok teres ubos na hinog gituba naman ni nanay sa gidongag kay nangliki ag uban ja. Manang nag-request po rami og latik. Naglatik ko. Anja magkuha na pag ko ni Bingbing og ni Lexi. Mga alas 4 siguro or sila Bingbing alas 5 manggawas. Ang kuhaan si Lexi si Bingbing. Pero unahan sana si Lexi kay may mas maunag panggawas kaysa ni Bingbing. Hello guys! Sumanade kukuhang Lexian kay alas 5. Mag alas 5 naman sa karon tagtaod si Bingbing na pud wa pa man naghuwat pa kog chat ni sada kos pasyonan kay grabing daghanag bunga ng gibitay. Aguban ng yelo na tan-awon pero di pa si Jaka adyo hinog kabangaan pa. Nja. Unsa na? Agada yang ka istorya guys. Uy nahanap lagi ang cellphone. Sa mga nang bash o nagkuan na ho sa mga katong kakuan og sa hinungdan nganong nagkakuan may gapon sa hagna kay kuan di sa ingan nga wa pa ko kamubo ni Mariano gahara na pangat ra jud ko kay nang ho si jang gipahuwam ni respeto ko ni ja dapat ni respeto pa siya na huni nag-ingan unta si nga naaagbaji jang gida kay baw ko nga mao panay sa hinungdan nga na nasuko si Lexi daghan pa niingan nga okay ra kuno si Lexi dawat ra pero si Lexi dit paistirahan dari na mus bay si Lexi dit niingan nga wa si jay gusto sa nauyab si jahang papa inja basta daghay istorya si Lexi dari gahapon ja ag sa uban pud nga wa nakahibaw na mo nang kuan daghay nang bash nga na pero okay ra kay na mapay Ginoo nakahibaw sa tanan. Agaho ara guys para ni Lexi buhaton na na para tanan para ni Lexi. Samot ta karon kay grade 2 na siya nagskwela na. Bahala way suporta maning kamot ko gaho para namong duha ni Lexi. Kay daghay nag-ingan nga wa ko nako nakamove on ako dugay na pero gaho ara
napaghapon ko ikapangot sa mga gibuhat ni Mariano sa una. Napaniingan nga nganong wa na tagay og sa second chance. Kanang gitagaan kapila na sa una pa. Pero wa mo kay bawgon sa jahang wa mo kay bawgon sa among problema nga nganong di na ko mahatag ni second chance. Kay sa una pa laman sa didto pa Miss Manila nag-ipon. Grabe nagijang sa na kanang mahubog. Nga na, mang dapat nga na dya. Atubangan sa hang anak, nagbuhat si dya o di mao. Mautong usa sa ning uli kog buhol. Nga nagbuhat si dya o kanang nay di mao. Kabaw na mo, kanang bawal sa mga bata. Nga gipakita ni dya mismo sa atubangan ni Lixie. Bisan pag moingon si dya o 3 years old pa si Lixie dagto. Nakita gihapon sa ijang anak mo nang wa na. Di na dyan ko makahatag og second chance. Kapit ani hatag ko, pero ning balik gihapon si jahang buhat nga di mao. Nya makakita ra siguro pag kuglaki nga kanang di adik-adik, kanang dawat og unsa ko. Kuan kanang nay daghay niingan jud nga wa ko kamubon. Sa tinuod jud sa hang daghan na puno kos napuno kos kapenget. Sa ijang gibuhat na nga kumaadyo ko ni Jay pero wa si Jay respeto. Dako ko kadyo respeto ni Jay maarhis Jay daris bay maadyo mi ni Jay. Pero ako pag atus ilaha wa pa ko kay istorya garabi na watak-watak ng ilang baba. So marto nagpagang kay dako ko respeto sa jahang lola. Hangtod nga mo na to hanang gikuha si Lixie. Kay og kahibaw pala man galagi ko nga gida ni Jay Agbaji, di na anta dapat na ipahuwam si Lixie dari ra sila sabay magkita. Wa man si Jay istorya nga ingana, bisag nag-istorya gud mis personal sa katong pagka 26 nga hang gipamakdo si Lixie. Kay gaha jang kuas ang kagalingan nga di na jud na pa ipahuwam si Lixie, pero si Lixie kay ni hangjo manaho nga ingana gusto ko no ni Jay makauban ijang papa sa ijang birthday. Motong naluoy ko, moto na magipahuwam. Ag-uban pa dani nga nang bas na huwa nakasabot. Manang garabi po sila maka-istorya. Pero okay ra. Okay ra kadyo na. Naanad na kong masakitan. Nagkuan ra ko, nagpagawas kay daghan ingan nga wa pa kamubun nga na. Wa ko no tagay og second chance. Gitagaan na kapila na. Pero hangtod ning abot mi og buhol na vlogger ko. Mao gihapon ijang binuhatan nga og mahubog nga na. Mao nang gikapoy nako kay ug mao gyapon tagaan og second chance, mao gyapon man gibugno ra man gihapon mi. Makita gihapon ni Lixie nga ingana, gibugno mi. Mao nang madyo nang wa nalaman. Karon dawat ra kaadyo na nga kamera ni Lixie. Agaw ara si Lixie laman kay papapapahon. Manay ang gikuan ni Jan. Pero nang gistoryahan si Lixie kada padong mi matuga na siyang gipasabot. Makasabot na siya kadugayan. Manja. Na kuan na pod kanang naay nang gi-block sa account ni Lixie. Pang-block na para wa nay samok. Kay di nagajid para kuan. Kay nay uban nga kanang murag perfect pagkatao ba, nga murag kahibaw jud sila sa among away-away. Nay uban nga murag perfect pagkatao, grabe maka istorya nga na, pero harang pasagdan kay na may Ginoo nakahibaw gun sa tinood nga ngano kuno wa taga second chance nga na nihatag ko kapila na, pero nahiubos ra ko sa tanan-tanan nga nay jang gibuhat nga nahiubos ko nga di na makalimtan nga sa atubangan pagajid ni Lixie ni jang gibuhat sa ilahang barkada dito pa Miss Manila guys. Mao tong pasalamat ko nila tiri parami giplitehan ko nila pa ulig buhol. Moto ni uli ko dari ja moto gitabangan ko ni parami nga mag-vlog. So moto ning uli siya pagbuhol pagkaibaw nga nakasweldo na ko vlog nga na. Moto nakaaway-away mi nga na mo na to. Mo ni nga natikos ang kaugalingan nga di ni na ho. Di jud siya para na ho kay wa di ni nga ko nga di ni na ho ma kaya mo nang wala jud ko ni Jan hatag utro pa nga magkabalik mi. Kay sa una pa sa Manila, una ni jang ko una sa dito pa sa Manila guys, una nasakitan ko kay baw ko nga namadji si Jah.
Sa pagka-pandemic na nakahibaw, nakita din na mismo nga gibuhat nga di mao dito sa tubangan sa akong anak. Nagwala ko bahag ingon ko sa mga barkada nga okay batasan ang gibuhat ang pangjabog ilang ipang-inom. Kaya nakita na mismo nga nagamit nga na mao nang mabalik-balik sa ang huna-huna nga ingana si Jaw kaway respeto na mo tong di kon guban lami-lami ra gilang istorya na ingana kuno nga na sa kuno na nga na kay kuno hatag og second chance ako dako man kog respeto ang maning gibuhat para sa ang anak pero wa na di na jud kay wa na sa jay respeto ja pasensya na mo kadyo guys sa kaning uban nga magsikog ingon nga hang di na ipahuwam si Lexie pero hang gipahuwam katura jud nga time ha si jang gipahuwam kay kanang kuan nasakitan ko nga ang gitubag si Lexie ang gingnan nga di na kanang ipahuwam lagi nga kay roon na samok isa ka adlaw si Lexie wa ning tagad na dito sa Tagbilaran pa ni motong nakadesisyon nalaman ko nga na ramang ipahuwam kay isa ka adlaw wa ko tingog ni Lexie nganong di kuno kumupaho nganong kunong di kuno na siya pagkita sa papa maotong nakadesisyon ko nga naram si Jang ipa huwam balik isa ka adlaw sa kagabi sila mag-uban mato pagka 26 wa pa na si Jang ipa huwam pagka 27 na sa pagka 26 hapon nagkita mi ni Mariano personal wa man si Jang ingan nga makasabot ramang ko nga okay ra gana na baji nga na pero og nakaibaw pa ko nga na agbaji di na si Lexie ipa uban kuan hindi din na silik si ipauban kay wajud ko gusto kay ako mismo inahan ako mismo nakahibaw og nakakita sa ang anak og unsa silik si naghilak dadtong time nga nagjalibi si Mariano og agbaji ni Ja nga katong nga time nangazo si Lexie pangpalit og kuan vitamin sa gibalibaran si siyang papangan nga wa lagi kuno kwarta ja pagka tagtaod nagpost si Ja og nagpalit og cake red ribbon gihandaan ijang uyab og dito sa Jollibee motong si Lexie naghilak motong nakakuan ko nga nganong imo pa man nagidada nga mao man ay isak sa hinungdan sa gihilakan sa imong anak ug imo kung gipahibaw okay ra kadto na huwantay samok nga nahitabo ang azang giingnan wa kay respeto ako daka kog respeto nimo bisag daka kog kapangat nimo pagabong gipahuwam agahong anak nimo pero katora nga time wa kay respeto na mo nang di na jud na pakiton hangtod sa hangtod. Pasensya na mo sa mga aning laban ni Lester. Pasensya na mo. Kay dari na ho. Di jud lalim. Bahala ng mga nang bash na ho. Ginoon ay bahala sa tanan. Sa mga way sawang nagtanaw sa mong vlog guys. Daghang salamat ninyong tanan guys. Ginoon ay magbawas ninyong mga kamaadyo dari na mo. Mara ng vlog guys. Kay mukha pa kong bingbing. Salamat ninyong pagtanaw. Pasensya na sa tanan. Bye guys.